Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Straight to the point. Yatay mga problema ron sa Sibianan mahigala wala sa nato yun air dayon kay na may mga personal kaayo ato sa ning hinabion daan sa off the air kay sagad ini mga uban mo mag problema sa mga panagtiayon inday ken. Ako la sa ning istoryahon gamay diri sa off the air kay lisod man kining washing dirty linen sa publiko inday ken. So naon sa nato basig madara unsay kuan ha. Unya napoy uban mga problema about labor mga suking tigpaminaw. Niya karon sa tong Sibianan taga-tari pagtagadro nga taod, no? Pero dili pa mga kaigalaan ang good news alang sa mga katabang inday ken. Kay dunay gihatag nga gipagawas nga order ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board, ang RTWPB sa National Capital Region. Dili pa ni tanan ha. Ang National Capital Region o ang Central Visayas pa'y nakapagawas o wage order. Dunay increase sa suhulan karon sa mga katabang. Ang mga katabang dito sa National Capital Region, ipagawas ng ilang kamanduan ron. Pinagi mahigala sa National Capital Region nga kinini ang RTWPB. Dunay increase, nagmando og dugang 1,000 pesos increase alang sa mga katabang indakin. Straight to the point. So sa ato pa kung ang katabang dito manghigala ilang gikwinta-kwinta mauni ang minimum nga bayranan mahigala. Karon ang katabang ron dito sa National Capital Region mosuldo na sila og 6,000 pesos ang monthly nga sweldo indakin. Straight to the point. Doon na mando. No less than may gala ang Department of Labor. Mauna ni mando. Pinaagi sa usa ka wage order nga mag-increase og 1,000 pesos nga suhulan sa tanan nga mga kasambahay. So sa National Capital Region 6,000 na ang ilang sweldo dito indakin. Unya dinhi sa ato sa Sugbo ang sweldo sa mga katabang gi-increasean sad og 500 pesos. So doon na increase nga 500. So kung ma-increase 500 sa minimum nga suhulan sa katabang karon o gari sa Cebu City o sa mga within mga higala sa mga dagko nga syudad within Metro Cebu o mga first class municipalities lahi tong dito sa ubang mga probinsya na ito probinsya kaayo, no? Pero dinhi sa Cebu City o sa mga first class municipalities ang katabang mosuldo nag 5,000 5,000 to 5,500 o sa uban nga mga kalungsuran mo sildo na sa 4,500. Mao na ni ang sildos katabang day. So kadtong mga amo nga ni sildos lang katabang og 3,000 papugos mo ron sa pag pa-increase ani nga to sa 4,500. Kadtong tuwas kalungsuran. Kay mao na ni ang pero sa mga first class municipalities lang ni dayken. Kadtong sa mga dili first class municipalities tingali nga to sa mga bukid-bukid na gyud. Tuwa panalitan dito na gyud sa layo-layo. Dili pa inana. Mao nang doon na pa mga katabang na sildog tag 3,000 karon day, 3,500. Tungod po na may gala nga tuwa pa sa probinsya kayo. Kay lahi man ang sildo diri sa probinsya o dinhi sa city. Kay tungod lagi po sa mahal kay gilastuhan kuno kasamang buhin di sa city. Pero kini mga katabang gud malibre naman gud sila. Doon na mga katabang libre na labi na ko ang amo mga maayo sad, no? Libre naman nagkaon dai kasamang buhin. Na ubang katabang o gadto kas mga dato nga katabang mas may pagini og katabang lang ka igo lang kasamang buhin kay murag sakop kas pamilya ra. Kay gadto sa kato mga dato kayo nga dunay mga mayordoma. Ang katabang sa dito kasamang buhin magluto man sa ilang kaugalingong pagkaon sa katabang. Lahi po ning sa amo. No? Lahi po nang kanang mga amo lang ako nga dugan latag kaon tanan.
Kauban na tantanan mo, anaon ba pagkatar? Masindot na mga sukitig paminaw. So, doon na po yung mga amo nga mga abusado sad. Doon na po yung mga amo nga mga tarong, panyalitan kung generous kayo inyong amo. Karon sa Manila ha, ang sildos Manila nga gihatag sa Department of Labor, kinahanglan mo sildos lag 6,000. 6,000 ang katabang dito. Panalitan imong amo og generous na kayo, na 7,000 na nandaan day, adi na ka makaliman nga pun ini ako 1,000. Kay nag-unaman ang kamaayo sa imong amo kasama buwan. Generous ka imong amo ba? Wa pa gani mo wage order ni una-una nag-ingkas-ingkas og iyang kagulingon kay kini kong mga amo sad god. Panalitan kung doon na lang siya ikahatag kasama buwan. Doon na lang siya ikahatag niya na satisfied sad siya sa serbisyos katabang day. Mo increase sa iya lang. Di na magpaabot og wage order oy. Dawas to ka ng imong amo og balbahutog yun or baka kada yung tihik yung kayo mga higala ininsik yung kayo mga sukitig paminaw. Bisan pag na-wage order di ganin mo follow na wage order ng uban day. Sumagod ni mga kumpanya mga higalang gidumain ng pipila ka mga negosyante, pipila ka labi na kini mga uban mga higalang negosyante mga tihik kayo. Ang uban mga insik mga higalang labihan ka tihik. Di po tananon doon mga insik nga mga maayo. Di ganin mo follow na wage order sa mga industries. Papirmahon kay duha ka payroll. Ang usa ka payroll tarong. Ang katong tinuod, mao to lang i-submit sa Department of Labor. Ang katong usa ka payroll papirmahon kag mao to imong nadawat nga tinuod. Dili to nila may i-submit. So, mao ni mga higalan niya kini kung ato mga katabang, importante sa mga kahigalaan sa panimalay. Doon na mga higalay mga amo, lain mo gani mga istorya mga higala, doon na mga amo nga mga maayo silang katabang, ang mga katabang sa mga dili maayo silang amo. Doon na po may higalay mga katabang nga maayo, ang mga amo sa mga abusado, daghan sad na, no? Pero kimong tan-awon day og mga katabang unya tarong ang mga amo, sakto ka diha, sakto kag pagkaon ben, no? Apil kag pagkaon si mong amo, inigsildo nimo kanay mo sildo anang iban. Usahay makaingon pagkakasamang kay nga murag dako pagkag income hinuon ani narbaho sa kini pabrika. Kaya di naman mo plitihan buwan. Di naman ka mo plite, di naman ka mo gasto imong pagkaon. Naiba na nga kuan magka bita-bita pa magkatigom-tigom pa pero di lang po magsigig order sa Lazada o sa kuan kini ni ang usa day. Maadik sa inyo kag order Lazada Shopee dawa. Pagani ko na ikuan Shopee, Lazada, Zalora Kung kusog ka mo order anak da, di ka katigom pero kung kuan ka, katigom-tigom ka gyud kay malibre naman katanan buwan. Napoy uban hinuo mga amo nga apilon gyud kag kwintada day hasta imong shampoo ug sabon day. Nabi ta ito mga giriskyo nga katabang diri kay inigabot diri ang mga higala ingon nga di na mo trabaho sa lang amo, pugson sa patrabaho kay wa pa kuno kabayad sa utang, ang katabang pa mo inanarbaho, ang katabang pa utangan. Kay gilista man hasta mga sabon o shampoo, gilista nga utang. Astilan mga sukit paminaw. So karon ang Department of Labor may nga ilang gitagaan og recognition ang ato mga katabang sad mga higala. No, og magtilarong lang probabliko nako basta kanang katabang mga maayo day. Namo gyud mga maayo no napoy uban nga dili sa gyud. Na uban nga round gyud ba? Napoy uban nga wa sa gyud. So depende po na kay kung ikaw valued gyud ka nga katabang daykin. Valued kang katabang. Mo increase ang imong amo di na magpaabot wage order buin ay. Nya kinahanglan po nga katabang ka nga dili po kay ka kuan buin kana na napoy uban maayo mo trabaho pero maritis po ka kayo. Masuko mo sa imong amo ana nga marites ka kayo na ang tanan nga mga inyong mga activities balay na hibaw yung tanan. Sada diha may problema mga kaigalaan, no? So kini karon ang kadtong mga amo nga nihatag na daan og dako, awa na to sila labot sa wage order indakin. Panalitan imong amo nihatag na daan ron og kuan kay maayo nga mga katabang hatagan na daan og dako nga sweldo. Na may uban na day nga labi nag-tan-aw nimo maayo gid ka mo trabaho. Dili maghuwat nga mandaran, no? Na may uban gyud nga napoy uban day nga maghuwat mandaran usay ang amo pa mo isugon.
Di gyud ka ma-increase na kasama buwan, ha? O uga panalitan na nawag lain mo guning tao bang higala, namag yung mga maayong tao na po yung mga sinyalan. Magpaabot gyud mga higala og dunay mando, ha? Dunay gyud bang katabang dai nga mangurik-kurik gyud sa balay. Ha? So kanay na nga classes katabang bisa pag wage order. Ha? Ang amo willing nga mo hatag. Ha? Kay kana pod nga classes katabang dai kay labi nagmaay mo trabaho. Maay mo trabaho. Daghan say mag-apas ana. So di ka kawad ano kuan sad kay inig-refer basta na importante masaguna. Nya importante na kaila sige ka sa imong kuan kay kaning katabang intimate ang inyong relasyon na naagon mo sud sa balay kasama buin. Unang lahi ng rules anang kuan lahi ang balaod nga nag-apply kasama buin algono. Nag-apply sa kinini ang kasambahay o kanang sa balaod mahigala sa atong industry. Kay naa man kay trust and confidence ana lekin. Bormo lagi na dahil nangutanan ako, attorney kung amo ang marites. Kung amo ang marites, ang katabang ang may muhawa. Pero ang katabang may marites, mubadlong ang amo. Ang problema na mahigala og nahibawaan ang tanang kalihukan sa amo kasama buwan. Sa naman ang kalakihang na kuha naman kuha na Di lang yun magpalabig marites sa gyud na. Okay, so importante mga kagalaan ang ato mga katabang karon gi-recognize ron sa Department of Labor and Employment. Kaila na mga katabang nga mga round gyud kayo, no? Tanan trabaho sa balay, mga kuan gyud sa consider sa dato ni nga mga bayan ni sila. Kay kadtong mga amo di man to katrabaho tarong buin. Di man ka makatarong panalitan negosyante ka. Na akay mga di man ka maka builo sa mong trabaho. O baka professional ka o nanarbaho ka karon nya way mahabilin sa balay nga makatrabaho-trabaho tabang-tabang dito labi na kay mga bata ron. Labi batayan nagbata ron mga higala nga ang magkuan. Lisod sa kay manarbaho ka magdadakag bata ka sa mangkay. Di man pumusugot nimong kumpanya ron og mo hangyo ka sa manager dakin nga kanang sir kining mabutan na kog duyan diri sila. Na mga sukitig paminaw nga importante nga na-recognize sila. So sa Manila National Capital Region punan sila 1,000 nga ilang sweldo. So ang katabang ngadto sa kauluhan karon 6,000 na ang ilang sweldo. Gumikan ni pag take effect sa increase nga mo take effect na karong Miyerkules. Dinhi sa Cebu ang sweldo may gala 5,000 to 5,500. Ngadto sa mga kalungsuran katong first class municipalities 4,500 na ang sildos mga katabang. Wa na hinoon magbutyag ni ngadto sa mga gagmay-gagmayng lungsod indekin, gagmayng syudad, gagmayng lungsod, labi nagpobritong lungsura, awa na kayo magsultig pila. Tingali masabot-sabot na nanto dito kay total po dito napitagod kanang kamunggay, pwede naman ang pangharuson lagi gud dito kasamangkay. Nya makaluto na makadi sa Cebu god, mahal-mahal man ni dire. Labi na kung kanang katabang daykin maupay papaliton sa ilang kaugalingong mga gamit. Pwede mga amo nga maoy pilan lang magkatabang og kwan, palit og mga pang kaligo, sabon, og uban pa. O na mag-uban po nga kamuloy bahala sa inyo. Mo na mahal-mahal mo na nga dunay katarungan nga mas mahal-mahal diri sa kwan. Pero kada kung shampoo hindi kinog sabon, maro man ang presyo bisag dinhi ka sa Cebu City og tuwa ka nagpabuwan dito ka sa kwan. Tuwa ka dito mga higala sa kinini ang ibutang ta alkoy pananglitan. Tuwa panalitan kas tuburan. Nagpabuwan ka dito, mao ang presyo ng sabon ug ang mga shampoo kasamangki. Yang anong gamay masag sildo dito, pero sige na lang. Anak magala pa probinsya kuno kayo, daghan man kuno mapalit nga kon ba. Wa po kayo mga ilibgon dito. Ang kasagaran nga maibgan ining kuan sa pagkakaron kini mang mga Lazada lagi Shopee hasta ning sanay Zalora. Asa man ang Shein day lahi pud na. Daghan na gud ni mga tentasyon gud di ay. Mga sinina sad na. Mga Shein. Pero unsa man to nasulbad na to problema nga do na may magbugulbol uban order ning siya Lazada ug Shopee kay ang ila ko no nakita sa picture dako inig abot gamay. Tungod magud ini may gala kanang wa gyud bitaw nimo masukod ba. Lahi mo gud ngadto gyud kag mall, ngadto gyud kag butik, nasukod gyud mo klaro kay.
Pero kanan anang Lazada o Shopee, sago lang ginakuan dakin nga mao gani banaon na nimo nya mao ning presyo. Total nigsulot nimo karon og kuan di. Apil lang po na sa imong kuan sad. Apil na sa risgo sa online shopping day. Pero kusog mo mahalin din no. Nga online shopping. Naman sa daghang mga barato. Ana magkakakita, nabitay kong amigo bitaw sa adto ka sa hasta gani mga pisa sa kinanday kin. Adto ka palit dito sa kinani ang kuan gyud mahal kayo. Kanya daghan man kag mapalit ra sa kwan, online shopping. Daghan pa mga choices may gala sa online shopping. Di ari na lang ka sa online. So mo ni mahigalay kwan no. Okay, so kadto mga katabang naminaw na to karon. Gani good news ni. Alang ninyo nga dunay pagtagad ang atong Department of Labor labot ninyo no. So pwede mo maka-demand na sa inyong amo ining kalakiha dakin. Kato mga amo diha nga kwan. Ingon po mga amo basta paita ni. Kamo increase na kami wa pa. Kining Lazada, Shopee dayon sanay ka naman labi nagnaima padalandaron igabot dili mo andal. Kana yung kasagaran nga reklamo ka ng bag na mga kwan ordero nimo dako abi tan-aw picture lahi man sa abot sa aktual. O sahay, nag-abot, buak pa yun, ha? Pero unsa man na day, pwede na mauli panalitan? Pwede lang iuli ni mo? So nana, online shopping, no? Kangilngigaw, eh. Mo di kalingawan po sa uban mga katabang inani. So, mawa na po kay tinigaw noon, bis kay makatigom yung dako. Kaya labig malibre na katanan day. Usay katabang, no? Unya, silduan kag tarong sa mong amo. Unya, karon tarong sa kamong trabaho, imong amo, ganahan sa mo sildo ni mo. Unya, paghuman, kuan pagyug ka. Kana na ang libre ka tanan, di ba katigom-tigom gyud ka? Ug wala kung taning Lazada o Shopee. Pero maon sa gyud lang kalipay sad, no? Dili man na nga magkatabang, halos man tanan. Lingaw ka ng online shopping. Daghang kag mapalit, no? Lahi na gyud panahon ron day, grabe dako na gyud kalainan. So kung mamaligya ka karon og kwan, mo ahat na gyud ka gamit social media ro mga panahon na mga sukid dig paminaw. Naa naman, no? Mao naman ni atong katilingban sa pagkakaroon mga kahigalaan. Okay, unya natay mga complainants dila sa Sibianan, wala na ko i-on air sa karon dayon kay personal man kaining di mga higalay problema sa magtiayon, dai problema sa labor mga higala ning uban. So ato lang ning tagag pagtagad no. Unya katong uban atong i-on air mga higala katong di madag solusyonan nato sa off air. Radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN, radyo mo nationwide. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN.